how to keep kids coming back to school. So parehaan nag-answer na mi sa mong test. Human sa mong test, i-record na ko ilang score, unya ko na maka-perfect. Yan na pa mi time, mag-storytelling ni. So, na sa estudyante nga na-eskwela sa Manila. Dayon, iyang pamilya nara diri sa Cebu. Na-eskwela siya sa Manila kay nahimo siyang scholar. Pero di bot pasabot scholar ka, wa kay gastuhan. Kinalang ka mo bayad sa dorm, kinalang ka mo kaon, ug syempre naman ay mga projects nga gastuhanan. So ang ginikanan niya magpadala og kwarta kada buwan para na siya ibayad sa iyang dorm, para kaon niya o bayad sa amutan sa project. Gikan first year college siya, hantod ni third year college siya, nagsigig padala yung mama. Pero pag third year, iyang mama o iyang papa ni hunong og padala og kwarta. Nahibung siya nganong ni hunong. Kaya nga rin sa Cebu, iyang mama o papa samtang nagsakay sila sa sakyanan, niya bati ang panahon dito sa bukid, di na makita sa iyang papa ang daan, nahulog iyang ang sakyanan sa pangpang. Ug walay nakabaw nga na disgrasya sila, namatay sila nga way nakabaw. Ang unahuna ra sa mga silingan nga ni bakasyon sila. So, walay suwat ni abot, walay communication ni abot sa iyaha. Ang yarang na ibawa ni hunong ang pagpadala og kwarta. So, iyang una-una, nga nang wala na ko padali kwarta nilang mama. Di na sila ganan na mo eskwela ko. So, anam-anam niya og tigom ang kwarta antod nga magpadago sabi ang mamagpapa, pero wala naman gid nagpada kay patay naman niya ang mamagpapa. Antod 100 na lang yang kwarta. Gipalayas na siya sa dorm kay wa siya kabayad. Daga na kay siya projects nga wa pa naamutan. Yan ingon siya. Sa last na kong kwarta, ganahan ko lami akong kanon. So nisod siya Jollibee. Ni-order siya. Sa unang panahon, ang Chicken Joy nga baligya kay tag 100 ra. Nananay chicken, nananay rice, o nananay soft drinks. So nilingkod siya diri. Ready siya mukaon sa last niya nga kaon. Ug samtang naglingkod siya sa lamisa nay bata diri sa gawas ngam sigli. Di ba ang Jollibee kay ang bongbong glass? Makita nimo ang gawas niya, ang sa gawas makakita po dira sa sulod. So kining bata sigli niya sigid tanaw, wala na nga ang bata. Pero nagsigid tanaw niya nga luoy. Pagkatod-tod na dako nga tawo nga niduol sa bata nga nay kuyog laing bata niya, gibira ang bata nga kung bang siya kadungog sa gisulti, pero sa gawas murag gikasaban ng bata. Gibira sa dako niya ning murag ningon siguro to nga pakauom lang ka isig tanaw diha sa nagkaon ng mga tao. Siya naluoy siya sa bata, ni barog siya, ni gawas siya sa pultahan. Ug iyang gitawag ang tiguwang. Nay, kanang basin ganan mo mukha nay. Ningon ang tiguwang. Ay ra dong, okay ra dong. Sinsya kay ka sa kong apo dong ha. Wala ra dong kaon ra gimo nga top sa dilang ni siya. Siya ayaw. Kaon. Ali dong. So nidagan na bata ni sunod niya. Nisunod na lang po ang tiguwang. So gipalingkod niya ang bata o ang tiguwang o ang usa ka bata. Ingon siya kanang nay kana ra jud akong pagkaon igoila na ninyo ha. Ningon ang tiguwang ha. Dong, salamat kay dong. Wa jud ko ikabayad niyo dong. Kani ra gyud sinsiyo nga nasa kong bulsa niya karaan gyud gay ni. Ang yang sinsiyo kay gilumot na sa kakaraan. Dawatan ni dong kay di ko mukaon kundi nimo dawaton. Siya, sige, salamat sa bayad. Pero kabagod siyang dito magamit na kwarta kay karaan na kaya. Wala naman siya dorm. Yadto siya sa bridge, kanang ilawom sa bridge, diha siya nagbutang og mga newspaper. Kay namay basurahan diri sa unahan niya sa basurahan ay mga newspaper iyang gihimong kanang banig. Dayon ningon siya, kung mamatay ko, at least
lami akong kaon nun ta. Pero sagdi lang, mas luoy man sila. Samtang moagi ang mga sakyanan diri sa bridge, ang gigdaan niya nga newspaper, matandog sa hangin, magsige og sabod sa iyahang naong. Sigana siyang naong. So, iyang gikuptan na newspaper. Pagkupot niya sa newspaper, iyang nabasa, we buy old coins. Siya old coin. So, iyang gikuha ang sinsiyo ang gibay sa tiguang na iyang gipahid sa saw, sa daan. Aron matangtang ang mga lumot, kay gilumutan naman. Ug ang coin kaya nasuwat kay 1901. Kung tanaw ninyo yung coin, nana siya pizza. Kanus agihimo ang coin. Basin karon gani kay 2015 na kasagaran. Kadtoyan 1901. So pagkakita niya 1901 ibangon siya, niya gipangita niya ang nagbutang sa ani nga ad sa newspaper. Iyang gisubay ang tindahan. Pagabot niya adto ni siya, mupalit mo coin no, mahalin ni. So gidawat sa tindero niya, iyang gi-check ningon ng tindero kanang, sir, oh mahalin ni sir. 500,000 unta ni sir, pero 300,000 ra may naana mo ron sir. Pwede 300,000 lang ni. Ni siya, pwede kayo. So yan gibaligya og 300,000 ang katong coin. Pag nano siya kwarta, ning siya, di man ni ako Nagdali-dali siya gadto sa tindahan. Iyang gipangita ang tiguang kaingon siya dili ni ako sa tiguang ni. So nangita siya diri sa gawas kay kabuha man siyang narato diri sa gawas. Wa man niya nakita ni sud siya niya nangutana siya sa crew kay kaila ginang crew sa mga tao nga duol no. So nangutana siya sa crew niya ningon siya sa crew kanang kita ka tong tiguang nga nay duha kuyog nga bata. Ningon din tong crew. Ikaw to'y nagpakaon nila dong no. Siya asa sila? Siya nilakaw naman. Doon nagibili na suwat. Kay kabaw silang mubalik ka. Imuha ko nun yung suwat. So yung gidawat ng suwat. Sud sa suwat kay ngani. Dong, patay na imong mamagpapa. O walay magpahibalo ni mulain kamera. Kanang 300,000 nga nani mo para imuha na tiwas sa imong eskwela ha. Paningkamot na mabuhi ka. Ang nagpada sa suwat, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ang iya din gipakaon kay ang Ginoo. Kung may ka nga tao, di ka pasagdan man. Nay mutabang nimo. Kung tarong ka.